Mga set-aside Board of Director kon kanhi Board of Directors sa Cagayan de Oro City Water District gipalagan ang term extension sa interim general manager. Gani, pugsano nilang gisulod ang maong buhatan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Human ang pipila ka bulan nga pag-take over sa mga interim officials gikan sa Local Water Utilities Administration kun LUA sa Cagayan de Oro City Water District. Subling misaka ang tensyon sa COWD dihang misulod pagbalik ang mga set-aside Board of Directors kon kanhi nga Board of Directors sa maong buhatan. Pinanguluhan ni Chairman of the Board, Jerry Canyo. Sa ilang pagsulod, gisita pa sila sa gwardya apan mi padayon gayod aron kwestiyonon ang giingong pag-extend sa termino ni Interim General Manager Harales. This is a government agency. Under government rules and regulations, dili ka pwede mo discharge sa imong function kung wala kay dokumento. Dili pwede nga mag-function ka nya walay dokumento. We would like to see that legal document nga ilang gi-claim nga naa kay hangtod karong mga panahon na wa gid misukad ka kita. Una na nga gibutyag ni COWD Interim General Manager Fermin Harales nga nakadawat matud pa siya og tawag gikan sa LUA mahitungod sa pag-extend sa iyang termino sulod sa 8 ka bulan. This is full intervention under the legal mandate and authority of the Local Water Utilities Administration to step in if need be as a regulatory agency to all water districts in the country. Sumala ni Harales nga karong adlaw kuno moabot ang representante sa LUA nga magbit-bit sa mga dokumento sa term extension ni ini. Mosad ng atong tingalahan kay pwede ra man unta ipadala gali sa messenger o picturean nga naa kini kaming ang hard copy pero wala man. Lakip sa gikwestiyon ang gahom ni Harales nga magsuspenso og trabahante. Violation is a security of tenure. They are protected by their eligibility. No, pero gi-violate niya tungod kay feeling siguro niya daghang kaayo siya og gahom, no? Kay puro ra ba siya mayon nga ako ning kaila, ako kay kaila, no? But actually, mo boils down na gyapon sa dokumento. Dugang ni Canyo nga kung dili kuno mapakita ang maong dokumento karong adlaw, mapugos kuno sila pag take over sa COWD sa adlawng Lunes. Kauban si Jade Gabas, James Paulo Yap, 1 Mindanao.